Oh my God, mga kalab, so magbisaya sa ako ha, kay gusto na ako nga ipadayag ang akong gibati tungod kay 1.1 million followers na mi. Thank you Lord. So nadagdagan na pud tag 100,000 followers. So grabe no, sa among pag-vlog mga kalab no, wala ra gyud siya kanang damha. Kay nagsugod mi ato way back 2019, then nagboom mi sa pandemic. Pasalamaton jud ko kay kamo nga mga followers namo, wala jud mo gasilig sa amua nga kanang mga mo kwarta sa amua. Sa amo mang gyud lisod kay mi nakakuha og followers tungod kay katong pandemic pa lang jud, wala jud mi halos kakulab jud nga mga vlogger. So ang amo jud kakulab ang Fish Pond ra jud. Happy kay ko mga kalab kay grabe jud kaayo ka. Blessed jud nga wala jud na mo damha ba sa syempre sa LGBT sa amo nga part nga grabe tungod jud po siguro sa paghinigugma ay pag nirespeto ay ni Francis. Bahalag dili siya kay katong banha, at least murag makain ko nga organic ang among mga content tungod kay among mga daily routine, among kinabuhi sa Fish Pond, ang among kapobrehon. Gi-share na mo diri kung unsaon paglambo sa usa ka relasyon ni LGBT nga kanang dili lang pud tungod sa kwarta. Di ba kamo na ginaingon nila nga pag ang lalaki makauyab og bayot so pangwartahan jud. So sa mua nakita ninyo sa mga solid family wala jud mo nakakita nga nagkinuanay mi ni Francis mga kwarta para magamit ana kay sa una nagsugod jud mi sa wala. Munang pasalamat kay ko naanad ko nga dili kay ko naghatag sa inyo og kwarta. Makaana ko nga grabe jud kaayo ka. Blessed na mo tungod sa inyo kay nag-follow lang mo sa amo tungod kay gusto ninyo, di ba? Ako nakatry mo ko anang follow to follow, subscribe to sub ana naka-follow isa pod. Dili ko muang kun ko anang isa pod ko, then gina-share po na ako sa kanang group to group ba siya ana sa mga page ana isa pod ko ni-appeal pod ko ana, pero makaana ko nga dili jud siya kanang maka-advisable bitaw nga mo buhaton kay para sa ko alang jud no kanang pagbuhatan jud mo content nga kanang bitong inyong kaugalingon bitaw kanang originality ba, then kanang swak sa inyong kinabuhi nga mao gid na inyo og magara mo or parody bisan unsa pagbuhatan jud mo content, upload ra jud upload, mas nindot jud na nga sila mismo nga mo follow jud sa imuha kay di gina sila mawala bisan pag mugamay ang views. So syempre at least nagkataas ang followers. So abi ba ninyo kanang medyo magilty ba ako usahay, di ba, kay makita na mo mga followers kay pag moadto mi dito kanang mugawas mi ana sa una pag makita mi uy naka-follow bi jud ko ana tas syempre wala ko andra kanang happy way thank you ana pasalamat ra. Pero karon mga kalab no magilty ba ako jud kay di ba uso na ba karon ang kung naka-follow ka mo ni tagaan kag kwarta ana isa pud ba mi magilty pud ba mi ana, pero unsaon man lagi ni gusto mi ing ana pero dili pa jud namo makaya kay kami pag makakwarta man jud dapat jud namo sa mismong mga invest ana sa mga kuan mo ana. Pero di ba makita man nyo sa mua nga wala kami halos mga arig, wala kami mga alahas kay mas giuna jud namo ang pangkabuhayan showcase jud ba sa mo nang kung maghatag mi ana enta naka-follow ka taga ng kwarta, di ba, what if kung pirmi jud magkita kay kami ni Francis nagagawas biya jud mi, di ba, ug mi naka-follow unya kung pirmi na mo ingno na naka-follow jud taga og kwarta dan mi, di ba? So mo nang kami kamot ni Francis nga makakwarta pud mi mo sa mga naka-follow pud sa amo diha pasensya jud kaayo wala sa jud koy mahatag sa inyo haron, og salamat po sa mga gusto lang jud mo follow ug sa mga dili mo follow okay na pud kaayo. Pero pag naanad ko nga kanang wala dili ko naghahatag og kwarta bitaw kay di ko gusto nga akong mga followers i-spoiled nako sa kanang bitang sa kwarta. Kana point nga content pod is nindot pud na siya sa mga bagong nagsugod. I-try na ninyo kay sure ko daghan na kay ang mga vlogger dili sa amoa daghan kaayo ang mga bago pa nagsugod, pero nakita ko nga grabe kadaghan na silang followers tungod ing anak nga content. Muna make sure lang jud nga kanang mapadayon jud ing anak nga content kay sure ko mag-boom jud og kanang sa mga uban dira nga mga kailan nako. Happy pud ko sa naabot na ko makaana ko nga naamari dali nga content no, pero nganong dugay-dugay pud og lisod-lisod mi, pero sa una wala pa man gyud na siya, pero nindot na siya nga content. I-try ninyo na sa mga naay kanang extra money ra pud no, di ba? So mo lang jud na og naghatag og sticker lang sa jud akong mahatag, og pasensya jud kaayo nga dili sa gyud mi naghatag og kwarta. Muna karon happy kay ko kay nag 1.1 million followers na mi, o grabe jud kay ang Ginoo kay kabalo siya kung unsa among kahago ni Francis nga ang among tinuod jud nga kinabuhi gipakita jud namo sa inyo dira ano nga para makita ninyo. Munang kami si Francis amo jud panindigan nga bahalag LGBT mi basta dili lang jud mi mahimong dautan sa mga daghang tawo, og bisan og dili man kay mi halos sikat jud kay nga mailahan jud no okay ra sa amo kay amo tumo nga man pud diri mabuhi mi ni Francis duha og makabarog mi sa among kaugalingon kay lisod man god og kanang para sa amo LGBT couple mi siguro wala mi trabaho og wala mi naningkamot luoy kami sa luod kay kabalo na bigati diri sa Pilipinas biya gud basta once LGBT part ka sa LGBT luoy jud ka basta wala kay kwarta. So muna naningkamot jud pud mi nga makakwarta mi kay para dili mi madaw sa ubang tao. So maningkamot ta tungod sa atong kaugalingon para mabuhi ta, o gusto ta manimalos dili ta angay manimalos kung pasakit ba kadiha nga tao, ibalos lang na sa imong mga achievement kay mao gina ang perfect jud nga para makuan sa mga basher like ing anak bitaw. So
ang among pag-ampo wala joy hunong sa pag-ampo sa Ginoo nga ginagaydan gid mi sa among family nga mo ingani pud ang among relasyon jud po ni Francis kay syempre sa inyong kaugalingon na nga kanang dapat mag going strong jud mo og kamo rin nara na siyang plano magnirespeto ay lang mong duha kung unsa ang mga dili mo ana. So sa inyo ra ginang duha kung sa amo ni Francis gipanikamutan jud namo although mag-away mi pero dili gid namo siya gina-share diri kay ang kasikatan man gud is mawala ra man gud siya. Then ang mga kuan sa tawo mo tatak na si ilaha nga mo na nalaos na sila, di ba? Then mo di ba mo na silang nag-away ana. So sa mua daghan mi nag-ingon nga wala kami halos issue tungod kay dili mo mopatulog issue. Naami dako nga problema nga makaguba sa mong kinabuhi, wala gid na mo gina-share diri kay gusto na mo nga sa amo ara. Kami ra mo puy makasulbad ana, di ba? So ang akong tumong diri is dili siya for engagement para musikat jud maayo no. Ang amo alang jud is kanang gusto mi maka-earn para mabuhi mi ni Francis anak bitaw. So gi-enjoy na mo sa una, wala na mo gikuan nga dapat kani makakuha mo ang ayaw gid i-pressure ang inyong kinabuhi nga dapat maka-vlog mo anak. Basta ikuan ng jud kung namoy gusto makulab if gusto pud mo mag-collab sa amua atong ikuan pero syempre sa among kabisi man good is busy jud kaayo mi pero panikamutan na mo makalab kay daghan mapugod natabangan nga mga vlogger pod nga ang uban pod murag nakuan pod sa ako murag gi-try pero okay na sa ako kay wala mo ginay problema ang anak mo jud ang kinabuhi basta laban lang jud ug kabalo jud ang Ginoo kung unsa mi kamaayo pag-abot sa mga pag-support sa among mga ginikanan sa among pamilya dili man permente pero at least gipanikamutan jud namo nga kanang permi nga kanang makahatag bitaw og kanang dili tungod kay sa kwarta kanang respeto sa usag-usa para mo lagana pud sa tanang tao. So makita ninyo nga wala kami halos issue diri ni Francis. Choice namo nga dili mi magawas og issue. Dili mi ganahan pa kanang masuko mangitaglibakon sa mga silingan, di ba? So paningkamutan namo nga kung nay issue sa amo ara jud dili ina mo angay kuan kay walay lami kung maghatag patag issue diri mawing iniin ko nga dapat love lang o diba so dapat love lang jud ang ilaganap na mo nga mga content diri so wala ko gipadungog-dungo ha gusto lang nako gipagawas lang nako gibati kung unsa ang tinuod og dili ko gusto og away og awayon ko ninyo na pasensya dili jud mo maka benefits ako kay di jud ko mo patol o gusto mo kanang mag-away jud mo sa amua pwede sa person dili pwede no basta kung nay mga issue wala mi dili mi ana wala mi diba so daghan kay mig problema jud about sa wala na magipagawas kay syempre ato gyapon sundon ang batas nga once magpakaulaw kasi imisig kataw pwede gyapon ka makasuhan ana mo na kay syempre kami mahadlukon man jud mi anang about sa mga issue pwede na istoryahon sa personal kung mahimo lang pero sa amua pasalamat jud mi kay kamo nga mga followers sa amua andam jud mo follow sa amua wala jud mo nang nangawala sa una pa way back 2019 nga wala pa kay nang uso ang vlog gamay pa jud no hantod karon nga nadaghan na ta so unta maghatag ta og mga nindot nga content og dili maka pasaway sa mga or mga kanang masundan bitaw sa mga bata kay influencer na biya tano so mo na so kung naay issue sa kinabuhi ato ano lang depende na sa inyo ha basta sa amo mga kalab mo giingon nga dapat love lang jud love lang